inimbitan da kami. Ayan, mabuybuyad na kami kano ti Facebook. Ayan, agyaman na kapo. Ayan, this time mga ipay kami nga rod hapo ti basit nga liwliwa. Ayan, habang mangmang kayo ti supas. Agpalakpak apo ti awan ti supas na. Tanwa mo da po nga awang pay supas yun. Do pa yan. Do pa yan tay. Warasan nyo pa eh. Ayan. Nga pay kami nga rod hapo ti Ilocano song. Ngati kaya mo nga Ilocano uncle. Katuday. Amo kaya ti tarong. Amo kaya ti tarong. Di tangay. Naimbag nga malang tuya man lang tang takabubutang kami na dyan. Huwag kas lamang mangkilaw. Sabi ni Chase. Naimbag nga rapi mangkay. Ay manong, naimbag nga rapi. Christmas kaya uncle. Siya. Agkapsat kayo. Kakaro pa kayo mal. Nyaman na ganyo nga eh. Arthur, tapos uncle na ako. Juwe. Adi na jilikod ka eh. Baka umapal kararwana. Gore ka. Uray, wait. Nyaman na ganyo. Oh, tinagan mo. Pablo, sinamay mo kuya. I shall return, Mac Arco. Nagatidumot na gamang. Kaya kapapot-upot parang dagay na rin pa yun, nagapok kayo ba? Nasipot kayo mal. Inya tinagan yung magpapaysaw. Joey, manong tawin yun? 16. Naglabas ang buti 16 naman ang mga nagkasta di rupak. Ay, stress kayo sa mal. Ay, 61. Ay, dual citizen. Senior citizen, Filipino citizen. Ay na po, naimpisan. Kinita lang ba't nagpintas lang ang mokyo mas na dinilpatan, diba ka? Agad. Nagbanglog pa isaw. Mangangot ko ni tatay ko dito, agad pamada kayo na. Kasi di sa tilalakay. Agad pamada, agad lugit mo. At asawa yaw. Mabarin lang ka maimpitan ni Jane yaw. Una, alam mo Jane ka. Tanda, ano? Apay tayo guyot ka pa inuang. Tumadar kayo. Mabal ka na. Ano yun? The best friend mo. Gal! Bawa sa matibasit nga eko na. Kung chow, ay mo mga da. Ang kanalaaw. Ayan, nagswerte kayo. Amin nga malalak nga lalakay, kas kada kompormitan nga klase tao. Maswerte kayo, tara, inton makasulusol doon to ni suling ka, kasi mo niya, adan to ti premium, doon ang katay barangay bakante. Ingati full name mo. Ingati full name mo. Hangasi ka. Gunggo na. No, mitir kang tumang gamay. Nagsalagar na tugaw mo dyan. Makimitir ka pa eh. Awan na gito yan. Bartek is life. Nyagaraw. Nyatitamang tata. Agininom kayo. Awan na taning nangisit na karabuhog yun. Tagay sa lang nga Red Horse. Ayos lang. Nga minalam. Maya, kadukwar tayo. So natubay to siya Red Horse. Minalam lang ato. Sige, biro kong kanto ikang kanto ti may sa case nga Red Horse. Ibusom ti agmalan. Kanta ka man. Nga ti paboritong Ilocano song. Awan ti amom. Kumpormen. Kantaan ka ti may sa Ilocano song para kadagiti amin. Stop to kong. Para kadagiti amin nga guwapo nga lalaki. Guwapo kayo nga lalaki. Guwapo kayo nga talaga. Dagar-karo pa yung artista. Ay talaga. Nang karang guwapo. Ang karang ginuyod dito yung sangmanan. Isukort nga dik nga ginuyod. Ang gwapaw.
Charot. Ayan, angkal, nanyaman dagit ibag pa dito, joke ko lang Anyo seryoso. Nay baga nga gwapo kayo, joke ko lang. Anyo seryoso. Ang kadi joke, gwapo kayo. Ikaw man yung J-Mac, pinagtamkan kayo mat. Kasi kayong samot, ipinalsa mo ni Enriquez. Ay na, tapay sing-sing na Ay niya trabaho yaw. Oo, makimitir manang. Niya trabaho yaw. Unas kimay. Agmulmula kayo ti unas. Amoy, idubingak ka na na naktibakante. Agus-us-usak ti unas. Ijay nga nakasursurong agus-us-us. Na, ang kagus-us-us. Padim kaya. Ada sukayaw. Ado Ayalan nak damdama ha. Wan bayada. Sige, panta. Si maestro, pasok. Go, go. Sala-sala. Alay, palakpak. Sumali ka magtinay. Rapok-rapokan. Tika lang ka. Magsala ka ba? Agpasukat. Nyanagan na kipasukatam. Amo nagsala. Yan yung karudnagan na. Hani ba ang kina? Ay, yung tinakan mo tatain. Dewey out. Conformin. Dewey out. Sino? Substitution na to yun. Hawak ka na. Dewey in. Pablo out. Magbabalik. Basila nga ka. Kasi mo lang yun. Ano mawat-wat na kita siksika iyo. Kurlang daw magkanunakan mo. Sige. 1, 2, 3, go. Gawan kayo makangkal. Awan magsakit ko. Romanika na isa. Tipak. Nakaduna patay mo lang bukal. Pumaludip ka man, Joey. Ipaludip mo man, tanaisang nga matamde. Pagparangin man, kalibungin na kapalan. Makaamo tay rikna, tay padak apalasa. Tagkuti matay na bigat, ang kakutkutay. Ang kamagangangasal. Day tatakdar mo, ayan yan na nagtaer. Nagtaer kan Joey, makapamangarbaroko. Arapaap na kati, sa sinuman na sabong. May kapot talugadi, nakuha ko kan Joey. Yan talaga nga drummer ko to ya. Nalablabasit na tadakula mo. May simpi na tayo, nakalipstick sa. Naglabasit ti pingping ko, naglabasit data mo, dakulap mo, pati bibig mo, naglipstick kayaw. Nakalipstick kayaw. Ay, agmamama. Agmamama. Agmamama kayo, apit agmamama kayo. Apit agmamama kayo. Nakan damdaman. Sige. Nagwapo kan Joey ko na jikanson ko niya. Mamati kayo, magwapo kayo. Baba mo tayo nalanak tayo. Ada nagibaga kanya yung gwapo kayo. Sa kalaag. Siya lang. Huwag tadama na lasto ko na nagduma. I told you. Sige nga mamati ka nga gwapo ka. Wala mo. Basta nga talaga, daksang kasat. Nagwapo kan Joey, agat lugit ka man. Joke lang. Ay, naguri kayo. Sana all. Awan dudot kilikili na. Nagbanglo. Guri ka. Ay, awan ang lit na. Daji may saada. Ay, naangot ko da. Yung sekreto yung apa yung dudot kilikili yaw. Pinagpagot na eh. May kadwa nga bakit ko. Ay, wow. May kadwa. Mano ay ang tibak umaw. May katlo akaw. Kasi karod sabay ta tinisa tinatay no bigatan. Agkasarta no bigat.
Nga kaya mo matagbalin nga ring biral. Naguwa mo kan Joey. Ang tagkiday. Kiday naman. Kumidmat ka man. Sila yan. Italyaw mo man. Tanaa mo arupang. Among kadi. Di ka makita sana. Di ka makita, mas na ay tirik na. Alali mo kanti, lurut ko kan gura. No ada hemnas, ngayon kat kasarsarita. Di ka mabanbanaw. Taag papada, kamamamangang iwat mo. Mga lelo, akip-akip puso. Mariribukan may unay tinakam ko. No itong kaano, madlaw mo tay tignay ko. Nagwabukan manong. Katama dapat may isang agwapo dyan yun. Ayang ka. Dyan nakasoldado dyan eh. Sino may tinukwa bambantay di kampu tayo. Katala nakakita ti soldado nga kwa, managbubutang. Malisan kita kabutang na ni General Suleng. Malis si soldado, nabutangan. Naguwabukan manong pumano di ka man. Umiser ka man, di mo kat ipaidam. Naguwabukan manong kumidmat ka man. Italyaw man. Talyawon na ka. Isang kagapan nga talyaw mo. Bayan, tumalyaw ko pa'y kinyada. No, nangag mo, di kantak nga. Italyaw mo man ko nak, talyawon nak. Nakikiktutan na tada sila silokkaw. Daan-daan lang, di ka sila talyaw ni Piolo Pascual ha. Di may labak kasya. Ungan na. Sika nakapanunod itong nga maon. Sige, kista ka no damdama. Italyaw mo man. Taburangan nga rupang. Uncle, thank you ah. Abay, makaungungo kayo. Damagan ka rin niya kayo mo. Ping-ping 1, ping-ping 2, ping-ping 3, ping-ping 4, ping-ping 5, ping-ping 6, ping-ping 7, ping-ping 8. Ping-ping 8 na. Ping-ping 8. Nakatupilyam, Jobag pa. Thank you so much, Uncle Joey. Ayan, diba naka-sport mo, tatangarabihin, tatay-tulod kan. Inala ka dyan, tulod ka matan. Isang ganap lang tapagbagim, anyo dangdanggilan tadakas ti madanggel. Hindi kita malilimutan. Nagpartak ka, agapapurakan sama. Nagpartak kayo. Thank you so much, Uncle sabay ko matakin ni tatantumanan ti sa bali nga okasyon. Ayan, di bali tadundunang kanto. Palakpakan tayo man nga po ni Uncle na Joey. Nabarudag ka? Kamaturugan. Ayan, mga pay kami pa hapo dagiti love songs. Damdaman tumanan nga dagiti Ilocano song apo nga pampakatawa. Nagpuna sakpay matiling at ko. Thank you so much, Uncle Agalkol ka. Ayan, salamat po.